Op. Ready na ba ang tanan? Ready na. Sa atong lumba dagan. Ready Ready na. na! Ready, ready! Kani ihawa ni diri ba? Ikaw, Kimpang, ready na ka? Ready na. Oy, ikalibat. Ready basig-basag. na! Uy, ikabuta. Aptay, ready na. Ready na! Bisag ko na Okay. nakipan. Ball, ready na. Ay, bungol gini, dungog. Basa pabuto na ko. Bigingon ako. 1, 2, 3, bang. Dagan mo ha. Sige. Ya. Andam. Panugad. Okay. Ready. 1, 2, 3. No. Dara! Dara di ay. Daran. Gini ako bang? No. Agay, dan. Agay. Gana sa kukupiran. No. No. Iharat ako na abot ubi pa di puro lubaong ng dana. Daong ko. Na jud daw kidli. Dali ki. Oh dali. Nadaog na. Ako gini kadaog. Ako yung nakadaog. Ako benseryaho ng kanang wa makadaog. Ganay, unsa may istorya wa makakadaog sa atong kanang kuntis dagan. Ugdi pala ni gabi, daog na unta ko. Ugdi pala ni gabi, daog na unta ko. Makita sa akong ulo eh. Buntag ba ni? Sus, kung dili lang dubli akong pananaw. Daog jud ko. Sus, kung dili lang dubli akong pananaw. Daog jud ko. Na, libat ka. Akaring Kimpang. Di ka ba? Ano wa magamo dagan? Tikasan mong gaayo mo. Wa pa ganin imbuto na naga na mo. Tikasan mong gaayo mo. Wa pa ganin imbuto na naga na mo. Kung nakadungog pa lang ko nimbuto, ako na tayo makadaog. Kaya kusagi ko mong daga. Nakit kaayo ko. Oh, ni buto na manggod. Buto na, oy. Wa manggod. Ikaw, hapak May ni buto. pangkimpang ho na. Buto ba ni dagan. buto? Magbuhat mamugin sa may makadungog ninyo. Kamu ako. Nadungog lagi sa inyo siya. Wala pa lagi. Ikaw ba? Lagot ikaw.